Happy fiesta. Happy fiesta. Kau memerintah generasi berkenan. Kau parang nakikong kini pagpakita sa amin. Amen. Amen. Open ba ka? Mayor City ni Mayor Arjun na. Mayor City. Hibaya ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay makagagahon sa tanan. Ang matarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay mo sa tanang dapit. Kayo mong itugod nga magsadya ang simbahan sa fiesta ni San Antonio de Padua. Sa imong nga imo kaming ilikon, pinagisasya logpan, may pasalamat kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ito ang napagsaulog sa kapistahan sa tumahang dapat doon San Antonio de Padua. At ang pagbagal ng lusad ang tumahang patron San Antonio de Padua. Viva San Antonio de Padua! Ang iyong manahan ninyo, ang iyong unang pagkatabi ninyo mapapaglunsyon, magbidita na. Inupo ang inyong naon. Kung manalangin ka ninyo, ang Diyos na magagawang sa tanan, Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Nahalan na misa, dalang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Iyan ang natin sa Ginoong San Antonio, masipag pakpakan. Viva San Antonio! Viva San Antonio! Viva San Antonio! Happy fiesta ninyo mga pakpak niya ako. Sa tuwing mga kapalitan, Bapak Church